Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari kaunta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalan-on nga among gikinahanglan karong adlawa, og pasaylua kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwasa hinoon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining akong center stall mauni ang original nga gisulob nako pag ordination. Ya, kining akong sasabol mauni siya ang gisulob nako pagkantamisa nako June 28. Ya, kining alba dili na ni mao, bag-o na ni, pero basig isulob pa to nako niya. So mga igsoon, ang kinabuhi nato dinhis kalibutan matud pas unang pagbasa, mura di ay tag mga ulay nga dalaga nga gitagana aron mahimong putli nga asawa ni Kristo. Kay kita man ang simbahan, niya ang simbahan asawa man ni Kristo, si Kristo may bana sa simbahan, mao na nga matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, naningkamot gyud siya nga dili masaag ang atong gugma, nga focus kita sa paghigugma sa atong pamanhonon nga mao si Kristo. Gilingi ay mong tupad pangutanay na gusto kang mamana ni Kristo. Hingna kinsa maroy imong first love, si Kristo o another one? Matud pa ni San Pablo, kamura ba dali kay mong matintal ang Ebanghelyo o ang Kristo nga akong giwali, giguba ra ba ni sa ubang magwawali? Matud pang San Pablo niya, kamusad musunod lang dahil mo dito, muragyod mo si iba dito sa paraiso nga nakuha lang dayon sa lansis sa yawa. Kamo wa pa mo makuha sa lansis sa yawa. Kuha mo gayong pari, kamo na ba? Ay, dali kita makuha sa lansis sa yawa. Muna, si Kristo mitugot og mi-ordain og pari nga mao ang mga apostoles, og si Kristo mipili ni San Pedro nga maoy pangulo sa mga apostoles. Mo nang kita sa dinhi ang atong sit up na atay obispo, naa ang Santo Papa nga maoy representative sa authority niya, sila mo distribute sa maong
authority sa pag-ordain o mga pari. Muna kaming mga pari, mahimo lang ming valid nga pagkapari basta giordinahan mi validly sa usa ka validly ordained bishop. Sa akong kaso, si anhing Cardinal Vidal, Ricardo Cardinal Vidal, mao'y nag-ordain namo. Kani si Father Lidio, unang batch sa giordinahan ni Archbishop Palma, si Father Lidio, Father Arnel, ako naman ganining estudyante sa SPFY seminaryo, si Bishop Palma na may nag-ordain. Nakaabot pa ko ni Cardinal Vidal. So muna, unya ang validly ordained priest, ang iyang katungdanan sama ni San Pablo nga usa sa mga ligong haligi sa atong simbahan, mahog sad og equal sila ni San Pedro, the two pillars of the Catholic Church, Catholic faith. Nag-andam or mag-andami kami mo'y mugiya sa katawhan aron mahimong putli nga pangasawunon sa Ginoo. Nang ako dinhi bisan og dili sad kayo ko putli, ning kamot gyud ko gwali nga maputli unta mo. Nya matod pang San Pablo, usahay maminaw ang mga tao, usahay mura ra siyag buang-buang nga nagsigig sulti pero wa nay naminaw, murag buang. Ako ka diri magwali ko, maminaw pa mo? Ha? Maayo di ay. Maayo kay maminaw pa dai mo. Nya unsa may inyong nadunggan ako? Ayan, baligyag slat. Di ba? Una yung number 1. Yung kapadiro sa may relasyon na ng slat, imo'y baligya o sa pagputli na mo. Kuala na ba? Usa manggos makapaputli na to, kana yung kamautang mo let go niining mga butang sa kalibutan. Kanang kamautang mo give up ba sa mga butang sa kalibutan. Pero ato na ganing ang kunon ang mga butang sa kalibutan, anha kita mayawaan. Muna kining atong baligyag slat din practice lang ni siya og letting go kung gikinahanglan niya. Asa man nato ihatag adto sa simbahan. Mo nay relasyon aning baligyag slat. Salamat ha kay inyo kung gilipay sa slat. Ubay-ubay ang namalit. So as of yesterday, ang atong halin niabot na sa SBF DAG, niabot na og 27,256 ka slots. Pakpa. Naapay 48,744 ka slots nga available. Nya sa ako sang 19 slot challenge para sa ika 19 years nako nga pagkapari, tag 9,500 or 10,000 man to'y worth ato. As of yesterday, niabot na og 115 19 slot challenge ang akong nadawat. Pakpaksad. Niingon man ko nga 60 round tato. Yan, sobra man gahapon. Niingon ko, himuan na lang ng 120. Lima na lay kuwang basin pag matiwas ni karon, no? 120 gini or mulapas pa. Kini siya mga okasyon. Kining tanan nga gibuhat dinhi sa simbahan, ang sistema sa simbahan nga gipatuman namong mga validly ordained priests sa Catholic Church, mga pamaagi ni aron ta maputli ug aron ta masuod sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, gitudlo ni Kristo ang pag-ampo nga maogyoy insaktong ampo aron masuod ta sa atong Ginoo. O kung saon man aron mahimot ang intimate sa atong Ginoo, ato siyang tawgon nga
amahan, Aba, or Father. Kinsa ninyo dinhi ang tinuod yung nahigugma sa atong amahan nga langit nun, taas sa kamot. Kanang wa mo pataas, nahigugma na sa demonyo. Arang-arang kay na ay ubay-ubay kita nga ni angkon nga kita suod or nahigugma gid sa amahan. Unsa may mga pila ka mga timaan nga nahigugma ta sa amahan dinhi sa atong pag-ampo, niingon dinhi matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud magsupak-supak sa kabubuton sa Dios, ta sa kamot. Wa na ni isa. Mayo kay mga honest mo. Ang sunod nga timaan nga suod tas amahan kaning pag-ingon ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Muratag mga kuyabog bas langgam nga nga naghuwat lang nga hatagan pasabot total trust in God's providence. Kana bang moangkon ta nga wa gid tay mahimo kun wa siya. Maunay ikaduha nga makapasuod nato. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud plano nga magtigom og daghang kwarta taas ang kamot. Arang-arang kay naay ko anit ni isa no kasagaran mga buangon gyud magtigom na ganita nya gusto na ta nga kanang kita na gyud maoy mag-secure sa atong future, mawa na nang angkalan o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw wa maingon ang kalano namo karong simanaha or sa matag simana, wa sad maingon ang kalano namo matag buwan ihatag namo karong buwana, wa karong adlaw ihatag sad karong adlaw. Mao nay 100% dependence on God nga makaingon ta kun wa ang Ginoo ugma wa na koy mahimo. Pero kana mga nagtigom og kwarta sa bisan pag duha ka tuig, bisan pag napo ka tuig, okay ra nako. Ana kay daghang kwarta. Imo ra ba nay gitudlo si Yawa karon mo na ingon San Pablo, maminaw ra ba dayon mo sa lain nga ebanghelyo. Unsa may ebanghelyong lain? Moingon pagtigom gyud maayo aron secured ang imong future. Unsa may ebanghelyo nga gitudlo nilang San Pablo, ang kalan-o namo karong adlaw ihatag namo karong adlaw. Di ba? Kinsa man ninyo igasunod aning ebanghelyo ni Kristo, taas ang kamot. Mayo. Kinsay nagsunod anang ebanghelyo sa kalibutan nga tigom gyud para sa future, taas ang kamot. Mga bakakon. Ako bitaw nayusay amboting akong ubang igsoong pari nagi moingon ako, Father, pagkuha og insurance para sa imong healthcare o sa imong pensyon. Na kung ano man, sus, Father, dili ra ba permanente nga maitaglawas niya ikaw pari, wa ra ba kay asawa, wa kay pamilya, kinsa man niya mo secure sa imong future. Nako, ay na lang ko tagai ana. Sa ngano man, nako, nganong magsige pa man ko nag secure sa kong future nga pari man ko. Ang Ginoo may mo secure. Ayaw pagsalig, Father, niingon gyud ang Ginoo, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Nako, kada adlaw kong gamisa, kada adlaw kong gadupa-dupa, bintahaan pa ning lihok ka. Isa mo lagi pagtigom. Na kung anong magtigom man ko, nga kung masakit ko, naaman ang simbahan. Di ba? Ang katawhan ba? Naaman. Og nasakit ko, pila ra may pag-post diya sa Facebook, nasakit ko, kinsay ganahan mo tabang o gasto. Dada ko ninyo sa ospital. Nya og wa gani mo da, di anhara ko sa kwarto. Ana.
Nya og wagi mo da, adi patay. Ini kamatay. Mahibaw ning taga San Vicente nga naa ni gahi nako dias kwarto. Kani kamo, mahibaw mo ni gahi nako sa kwarto, pasagdan ko ninyong malata diha. Ha? Di ko ninyo ilubong. Lubong magina ninyong iro nga naligsan dias daprisdan. Ako pa ba di ninyo ilubong? Oh, sa pamay ako. Ilubong raman ko ninyo. Di ba? Di secure na. O sa pamay ako. Ug di sad mo mutabang namong mga pari nya sige mong simba, sige mong kalawat namo, mga wa mo'y batasan. Mga wa mo'y igabaos. Perte ninyong pangumpisal namo nya kami mo'y naghatag ninyong absolusyon para mahimong putli at ubangan sa Ginoo nya di mi ninyo bisag paglubong na lang pusta lang gumighabol gud ipasok mi ana diyang baha ana og namoy ika-afford namoy nakuha nga lubnganan sa Manila Memorial. Pwede sa mi ninyo gibutang dito ana gud siya ro wagi mo sponsor ana ni am gani ni palit na tog slots. Timan ilang ni og pananglitag mamatay ko karong gabi ba mamatay ko islat-slat lang niya ang lungon. Og tagpila ang lungon ba i-announce lang sa Padersiano namatay naman anya champion man siya sa slot tag 100 pesos per slot ang atong lungon tag pila kay inyong paliton tag 20,000 siguro diha sa anang mga baratuhon lang ay lang na kayong mahal kay madugta ra man na. Kana lang kung igo lang maalsa nga di sad ko mahog sa sahog kay alsa niya nyo din igpadagan mahog pala kung mahibilin ko diha. Kana lang igo lang sang mada. Pero ayaw nang mahalon ka, ayaw ano na kapuslanan. Ano na kapuslanan. Nya ako sa nang giingon nga kon magdialysis ko aron lang ko mabuhi, ayaw na lang pasagdi na lang kong mamatay sa kidney failure. Kung makanser sad ko, nya kana na lang yung chemo, mao na lang makabuhi na ako, ayaw na lang, pasagdi na lang kung mamatay sa virus sa cancer. Kay di man ni maong kinabuhia ang atong anang standbyan ba? Mao bitang matag adlaw ang atong kaon kay matod pa sa Ginoo, wa mo masayo doon say mahitabo sa sunod adlaw. Mao na ang ato sang pagpangayo sa Ginoo matag adlaw. So hinaoton ta nangayo ko karong adlaw daghan untang mo palit og slots. Karon lang adlaw wa mo kay baho og mabuhi pa ba mo. At least karong adlaw makapalit mo og slot kay magsige mo gingon ini ka month end na lang. Unya dili na mo kaabot month end. Karon na lang mo palit. Ingkaw pa man ko ikapalit pa der og gusto jud kang mo palit, makapalit ra gyud ka. Ibaligya usa nang imong cellphone or iprinda ba na nimo nya palit kag slot. Lukata lang niya ini ka month end. Ana, nya ang ikatulo nga makapahimo na tong tinuod gyud nga niila nga amahan nato ang Ginoo kana gyung niingon pasaylua kami sa among mga sala. Nya misaad pagid ta sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Kini maoy nindot kaayo nga intimacy, forgiveness. Kabantay mo kamong mga banag asawa kana mag-away mo, makasa ang imong asawa or imong bana nya inigpasaylo ay ninyo unsay mahitabo? Unsay mahitabo? Gakos no. Intimate kay ba? Gakos gina niya hila, sorry ha, sorry po. Tanawa di ba sunod tuig bunyag na sad. Kung mag-away ning kana gunong banag asawa nga magsigig away daghag anak kay iniguli ana gakos man gina ana pero mag-away ang pari ug ang madre usahay sad makabunyag sa tingali. Kung mo kumpiyansa adili wala ra na siya kana ra praise the Lord rami nya ang katapusan nga nindot sad nga makapa-intimate nato kanang niingon ta ayaw kami itugyan sa lisod nga pagsulay or luwasa kami sa mga dautan kanabang moangkon ta nga pildi kita siyawa kunwa ang amahan pildi kita siyawa ayaw gyud di kita magpaalig-alig nga makabuntog tagyawa
Pero kay naaman tay amahan, musalig pud ta nga wa sa giyawa nga di nato mabuntog basta suod lang ta sa atong amahan. Para pud anang bata mabuwag gani na siyang ginikanan, hilak ikakupot na ana, din agi na mahadlok bisag na apay mga tao dihang mga buangon kanang away-awayon sa laing bata. Bata, hilak ikananay nanana siya iyang papa magkupot na magsige na iyon. Musukol na siya basta nana ang iyang papa nagunit na siya. Kamantay mana? Mausad na kita. Damagan ta siyawa, mahadlok unta ta. Pero makakupot na ta sa atong Ginoo, sukol na tagyawa. Mo na to mga exorcist, isog kay na sila atubanga siyawa. Nga naman, naaman sila gikuptan nga Ginoo. Pero kita-kita lang, parian ang kanta nga, o tukso, layuan mo ako. Magsige lang tag-ingon-ingon sa tukso, layuan mo ako. Sa mo palayo ng tukso. Di naman na madaghangyo-hangyo. Ingnon ginani mo, in the name of Jesus, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, palayo nako. Ugma na lang sa ta magkita. Diba? Palayo nako karong adlawa, ugma ta magkita. Nya di ka ugma na sad, ampo na sa kasamahan namo. Igdool na sa tukso. Ugma na lang sa ta magkita. Kay ang kalanon manamo matag adlaw. Nay moingon ako, nako sa man ubiya na kasi imong sala. Di lang ko musaad pa dir. Ano di man ka musaad? Makasa lang yapon ko. Mahimo kong bakakon. Nako dili ba karong bang adlaw? Musaad baka nga imo nang isalikoy ang sala karong adlaw? Isaw karong adlaw mo pasalig ko pero di kong pasalig sunod adlaw. Nako ay na lang tong sunod adlaw kay posible mang mamatay ka karong taod-taod. Ang importante karong adlaw musaad baka nga mosunod kas Ginoo. Ug mao na ang atong intimacy with the Father. Kaming mga pari mao nay among mission nga karong adlaw kamo unta kita unta makabuntog og sala, masuod sa amahan ug makatabang ngadto sa uban. Matod pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa may gisabot sa Ginoo nato, kun kamo magsigi og sunod nako, faithful mo kada adlaw, moabot yung adlaw nga magtipon ta didto sa akong gingharian sa langit. Ug mao na itong himuon matag adlaw, ayaw na lang paghuna-huna ugma, huna-huna karon. Makigsuod ta sa amahan, mahimo taon tang putli nga asawa ni Kristo. Manindog ta